Kung makakita mo gamayng bata nang maglisod paglakaw, unsay inyong buhaton? Unsay inyong buhaton? Nya ning kamot in tawag lakaw, nya dagma naman, nya barog naman, nya lakaw naman, dagma naman. Unsay inyong buhaton? Kusga, agakon o hapakon? Mayo, kay baw day mo. Mao na nga si Hesus niingon gyud nga aron mahimo mong dako sa atubangas Ginoo, haron ang Ginoo ma-attracted ninyo pagpakasama gid mo sa gamayng bata. Ug unsa man ning gamayng bata, helpless. Kinahanglan gyud nga sa atubangan sa Ginoo atong ipresentar ang atong kaugalingon nga helpless ta. Wa tay mahimo kunwa ang Ginoo. Mao ginay labi di ay nindot. Sama sa mga Israelita, pagbiya nila sa Ehipto, naglibog sila asa sila padong, basig mahurot ra sila kamatay dito sa desierto, way tubig, way tanom, unya way pagkaon, patay sila, helpless. Pero unsa may giingos Ginoo, ay mog kabalaka, magpadala kog anghel, sunda ninyo siya. Nya ang unang anghel kadtong panganod, dili makita, dili naong og tao, haligi nga kalayo mo'y ilang makita. Nya ang ikaduhang anghel mao ang human angel, kinsa man si Moises. Si Moises mao'y ilang human angel, unya si Moises nagsunod sad sa ilang divine angel nga kadtong pillar of fire, ug ang Ginoo mismo. So dinhis kalibutan, duha ka buk atong guardian angels, ang spiritual angel ug ang human angel. Lingyay mong tupad ingna pwede kang mahimo nakong human angel. Ingna ka na rin. Kamong mga asawa, kamong mga bana, kinahanglan maningkamot mo nga mahimo mong human angel sa inyong spouse. Ingna ng inyong mga asawa, kamong mga bana, day, I am your angel. Ingon din mong asawa, kamparuson, tanong kambuanga ka, hilas biya nimo, mura mo ginagyawa imong naong. Ana man ginausahay, di man tamo ila sa atong angel, di ba? Di tamo ila, daghan kay nato. Iwakli ang angel. Ana, nga naman, kay kanisang mga angelic people, ang ilag yung unang itudlo, ana, unsaon na to pagsunod ang Ginoo. Nya kay mulugnot man ta usahay, di ba? Na may bata nga kun imong agakon, ana no. Nya imong yung pugso muligid pa. Muligid anas yuta. Naay mga bata inana. Masinupakon kay ba? Nya magduwa gid ana mga kutsilyo hangtod masamad nya inig kasamad mo duol din nimo mag-anas kamot gadugo na. Nya imo ra basang kusio gamay di ka may pagduwa ana. Ana. Mao man na bunalan pa. Magduwa ng kayo hangtod masunog na lanoon. Ana. Magduwa man nya imong pugngan perti mang makahilak. Tagaan nimo sa kandila. Primero magduwa-duwa pa to diha, duslit-duslit hangtod imo na makita nang inyo nang haligi, ang inyo nang bungbong mo giduslitan. Nga mangita mo to siya dako-dakong kayo, pakpak pa inigdagas kayo to babaw. Yes, to na ang kayo. Kay kani sa mga bata, wa nay klarong mga analysis, di na sila kamaong mo analyze sa kinabuhi. Gaagad na sila sa ilang ganahan. Mao na nga kun way moagak nila, peligro gyud nga madisgrasya. Mudaga na des karsada, mukalit naglabang, di man sila maghuna-huna nga maligsan ko ana. Di ba kamo inaana man mo? Kita inaana man ta? Di ta kamo huna-huna ba sa future? Sama pananglit kaning pagpangurakot
Nganong mangurakot man ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Ganahan man silang daghag kwarta. Pero ang dili nila makita unsa kay epekto ani sa katilingban nga among giilagaran, isip congressman, isip gobernador, isip mayor, isip kapitan, isip senador, isip presidente sa Pilipinas, vice presidente, unsa kay epekto kun ako ning buhaton? Ganahan ra ba kay kuani? Mao sa lang mga bana, kami sang mga pari, lami baya ng lami na. Day mga bana be, ay may lami asawa o kabit. Sige, kamo sa mga asawa, ay man say lami, kabit o bana. Oy, kanindot anang kabit. Bitaw. Pa-eskwelahan ng inyong mga anak, hay may nindot, duwa computer o study sa lessons? Computer. Hay may lami sa mga anak, ug imong pakatulgon, tug o duwa sa cellphone? Duwa sa cellphone. Unya inigabot na sad nga imo na sa silang pamaton, kay mo trabaho na, tug na sa lami. Way klaro ba? Kaya nga naman, agad-agad lang kita sa atong lawas. Muna, helpless ta. Muna, moingon kita, guardian angel, guide me to Jesus. Guide me to virtues. Unsa may akong buhaton, unsa may among buhaton. Ana, dili ta mag ratol-ratol dayon, nya himo dayeg desisyon sa atong kaugalingon. Namalandong bitaw ko karon, kapoy kay tanawon ang atong gobernador o ang atong mga LGUs sa pag-respond ni ining nahitabo diya sa northern part sa Cebu. Kapoy kay sila. Ang ato sang Talahorong Arsobispo, bag-o pa kay siyang nilingkod. Paglingkod niya sa atong Archdiocese, kini dayoy ni atubang niya simbahan nga lusno, nga guba, nga matay ang parishioners. Bugat. Nga nangutana ko sa akong kaugalingon, Lord, unsa may akong ikatabang nga, wa ra ba minimo din hipatya? Wa sad nimo lusno ang among simbahan. Yung Ginoo paghuwat kay do na mo schedule. Nako Lord, pwede di lang idayon ang schedule. Ana, kamo gusto mo nasa tay schedule? Kusga. Daghan kay nangumusta nako, pader, di nako maato og basa ang nangumusta, pader, kumusta man gyud mo diha? Nako okay ra gyud kaayo. Nya nangutana dayon ko sa Ginoo, ang ako tingaling guardian angel mo ini tubag ato insya. Ikaw na ang kay influensya sa social media, sige magkagbaligya slot. Pwede magbaligya kag slot para imong itabang aning mga nabiktima karon sa linog. Unsa man, okay mo ana dili? Tulo naman ni kabuk atong slot unya, kun mo baligya pa kog slot usa, okay ra mo tulo kabuk slots? Na mangutkot ra ba des ocean anasad, slot na sad. Unsa may gusto niyo, slot o linog? da. Muna samtang nagdito ko sa sakriste, nakahuna-huna ako nga magbaligya ako sugod karon og ikatulong slot nya ang atong matigom ani atong ihatag sa lain-laing paagi, pero para gid ni sa kaning nabiktima sa linog. Abi ninyo mga igsoon, ang atong gitukod kamong ako mga online parishioners o territorial parishioners sa San Vicente o kamo sa dinhi nakatabang manggid mo sa Kapilinyano, naguba ang atong Kapilinya di Fatima. Hurot gyud katang kabuak ang bildo nga naglibot nini, kakita na tingali mo sa video niya. Ang ato pag yung Mama Mary dito, nabuak ang bildo, na tumba, na hiwi in taon ang corona, may gani kay wagid siya mabuak. Niya ang atop, ang katong kisami, ang tangtang, niya ang kanini ang haligi, katong dagko niya mga columns, ng liki, murag
Dako gyud nga restauranton unya ang didto sa grounds bag-o man tong gihimo nya naam sa tuy mga anghel-anghel didto. Ang mga anghel nanugpa ngadto sa yuta. Gikapoy tugdon dito na ning daon nga pungil. Ingon ana ang damage po dito sa Kapilinya di Fatima. Wa gispair. Manghangyo ta nga di na unta mausab. Og aron dili mausab, ipakita nato sa Ginoo nga kamautang mutabang aning atong mga kaigsuonan nga nabiktima karon mubangon gikan aning makabangon gikan ining pagkahugno tungod aning linog. Di na to paaboton nga doon na say ikaduha niya mo irog og jutay dinhi padung sa Central Cebu. Northern man eh. Di na ta mo paabot ana. Og kahibaw ko nga protektahan sa gitas Ginoo. Kay siya raman kita helpless man ta. Helpless. Muna pamalit mog slot. Galibog pa kog unsay title pero ang nasodo sa kong unahon na samtang gatabi ko Divine Powerful Response. Okay mana? DPR. DPR atong mga Divine Powerful Response. Hay may nindutan nyo na powerful response or powerful remedy. Murag nindot ang response tingali. Sige lang, response. Kay tubago niya ba unsay actual need nya kita karon mudhatag ta ani daghan man sila needs didto kun unsay atong matigom mo nay atong i-response didto. Ako lang sa nang i-update ninyo, i-report nako ninyo og pila nay atong natigom nya pilay atong nahatag, unsay atong gihatagan, diin nato gihatag, anaon nako pag-report ninyo nya continue lang gid mo hatag. So kung muhatag mo karon ingna para ni sa Grace, para ni sa PPSC, nya kaning usa pa der para ni sa DPR or Divine Powerful Response. Tag 100 pesos gyapon per slot. Unya kay pila na toy namatay? Pila na? Nalimot na ko pila kabok namatay. 60? 69? Oh, 69 na intahon ang namatay. Naghandag-hanag yun. So, why limit? Minimum 100. Why limit? Wa sa tay limit o pila ka book slots ang atong kuanon. Muhunong ratag baligya kung wala na'y panginahanglan. Okay mo ana? Salamat kayo ha. Praise the Lord. So good ta karon DPR. Unya powerful response man inighatag sad nato do naman sa tay atong need, do na say powerful response para nato ang Ginoo. Kay give and take magini siya. Inighatag nato iya sa tangtagaan. Matud pas Ginoo, bulahan kamong manghatag kay kamo sad paghahatagan ug mas daghan pa. The more nga mohatag ta, the more sad nga makadawata muna powerful response. Mysterious kay na muna ang response sa Ginoo unta nato ang atong pangandoy nga kana sang atong gikinahanglan. Og ang pinakadako giro natong gikinahanglan, Lord, wala na untay second pa nga ingon ani kun mahimo Lord, wala na untay ikaduha pa. Tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan ilikay unta nimo niining maong mga panghitabo. Imagine 6.9 ang iyang magnitude. Wa kaabot og 30 seconds ang gidugayon sa iyang pagtayog. Mauna ni ang nahitabo. Kadtong sa Bohol, murag 7.2 ba to? Ang intensity, unya niabot og mga 32 seconds, purting daghanang nangalusno, pagka-helpless gidi ay nato. Unsa kahaog itugot sa Ginoo,
intensity 9 sama atong niigo sa Japan, intensity 9 katong ni tsunami ba 9 man to unya mudagan og mga 1 minute dakua kag kadaot no ingon ana ra day kahuyang ang tao ingon ana ra gyud kahuyang ingon ana ta ka helpless ang atong gipangtukod nga mga nindot kay kunuhay mga structure di ka sustainer seconds lang nga tayog di day ka sustainer labi na gyud minutes labi na gyud hours no pagkahuyang gid ay nato muna in the eyes of God we are simply like little children. Muna kamong mga leaders, kitang mga leaders, apil na kong pare, di unta ta magpa-pretend nga we are powerful. Kamong naa sa Senado, kamong naa sa Kongreso, kamong naa sa DPWH, naa sa PhilHealth, naa sa DepEd, nga daghan kayo kunong mga korupsyon diha, sa LTO, sa customs, kay nagpakaron ingnon manggod mo nga kamoy powerful, nga kamoy in control, nga kamo maoy dominance diha nga power dili helpless tang tanan maghiusa ta pagpaubos pag-alagad sad sa labing ubos let us act human angels to our needy brothers and sisters ug ang Ginoo sad moagak nato sama ni Moises nga miagak sa mga Israelites ni antos sa mga Israelita giagak sad si Moises sa kamot sa Ginoo sama sa atong mga santos Santiago apostol ato dinhing patron San Vicente Ferrer sama sa atong mga minahal nga santos San Roque San Pedro Calungsod San Lorenzo Ruiz miagak sila sa ilang isig katao padong sa Ginoo giagak sad sila sa Ginoo powerful response. Ana siya ha? Sige. Nga ako lang mong i-update sa atong kininiang slots so far. Ang atong grace, ang atong halin, niabot nag 64,350 ka slots. Napay 635,650 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nga nani 70 slot challenge, 7,000 na ang atong nadawat. Ano? 70 slot challenge nga tag 7,211 ang atong nadawat. Unya ang atong kuan PPSC para sa ato dinhing na ongoing projects 28,836 na ang atong halin ka slots. Unya napay 71,164 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,267 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong pledges para sa generator nagpabilin nga tulo pa napay 5 ka open nga pledge tag 100,000 nya ikatulong slot open na karon DPR Divine Powerful Response tag 100 pesos per slot wala pay challenge mangita pa kog challenge ani ang challenge nga dakuha lang gyud kutob sa the best nimong ikahatag ug ato ning buhaton mga igsuon siguro ko ihatag sad sa Ginoo nato ang atong kaayuhan. Dili sayon kun way Ginoo. Dili sayon kun dili ta mahimong mga anak sa Ginoo. Manindog ta.